Salamat. Sa Compostela Valley, namatyan gayud og usa ka tawo samtang usa ang missing tungod sa bagyong Senyang. Si Ben Tishorna sa detalye. Ben? Benjo, wala nakaabot sa bagong tuig ang usa ka hamtong nga lalaki kinsa namatay tungod sa bagyong Senyang dito sa Compostela Valley. Namatay si Cipriano Mick mulupyo sa barangay Nabok sa lungsod sa Moncayo. Giingong nalunod si Mick samtang giluwas ang iyang mga binuhi. Gitausab nga missing si Chris Retiza gikan sa lungsod sa Compostela. Giingong naanod sa kusog nga bulog sa tubig si Retiza samtang nanguha og lubi niadtong Domingo sa hapon. Gipabakwit ang kapin 600 ka pamilya sa mga lungsod sa New Bataan, Compostela, Montevista, Moncayo ug sa unuhan sa Combal Province ang nabunturan tungod sa flash floods. Gipabakwit sa mga 44 ka pamilya dito sa lungsod sa Moncayo ug Montevista tungod sa landslide. Pag-agi sa bagyong Senyang din sa Davao Region, hinay ngadto sa kasarangan ang mga pag-ulan. Pagkakaroon, maayo na ang panahon din sa Tibok Davao Region, gawas sa talagsawang mapanganod ng panahon. Medyo. Daghang salamat, Ben Tishorna reporting gikan Davao City.